nga dili unta ta maghinakog o magnilaog ngadto sa atong isikataw. Mayong adlaw mga kaigsuunan ko, kini si Padre Rinaldo Castillo, MLCC, usa sa mga bag-ong naordinahang pari dinhi sa Archdiocese of Cebu. Ani ana usab kita ning inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong sa Ginoo. Unsa may imong bation kung dili ka mabahinan sa katigayunan nga alang kanimo angay unta ka nga bahinan? Mao kini ang gihangyo sa maong tawo ngadto kang Hesus sa atong ebanghelyo karon. Nga ingnon ang iyang igsuon nga bahinan siya sa katigayunan nga gibilin kanila sa ilang amahan. Nining maong sugilanon nakasulti si Hesus nga pagbantay kamo ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala sa mga butang nga ilang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Mga igsuon, kini maong gisulti ni Hesus nagpahinumdum kanato nga ang tinuuray nga bahandi wala nining mga butang nga atong nahuptan kundili ang tinuod nga bahandi maong bahanding langitnon. Nan unsaon man nato paghupot nining mga butang langitnon? Sa tinuoray lang daghan kaayo nga paagi nga kita makaambit sa mga butang langitnon. Ug usa niini mao kining gipahimangno ni Hesus sa atong ebanghelyo karon nga dili unta ta maghinakog o magnilaog ngadto sa atong isikataw. Inay ana unta sa matag usa kanato nga makabalo kita mo paambit sa mga grasya nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Ato untang hunahunahon nga sa matag grasya nga atong madawat gihimo lamang kita nga instrumento sa Ginoo aron sa ingon kini mudangat ug madawat ngadto kanila nga ginahanglan. Kini mo ang labing mahinungdanon nga ato untang panganduyon ang mga butang langitnon kaysa sa mga butang kalibutanon. Amen.